Sus pagkaninduta sa akong manok kundi katabuka. Nya. Sakto pagkagalam mo. Sisik to pagkagalam. Oh, ikaw di na boss. Ikaw pagkagalam na ako may tagiyan eh. Oh, ikitigiya boss ano boss. Ako di na pagkagalam mo boss. Dako gyud boss. Tanawa boss. Sakto yung kinapagagalam mo. Tanawa boss nga sukad nga ako ipagalam mo boss. Para boss mga dagko na ini itong mga manok boss. Ano ko na? Sus. Oh? Pagkaninduta boss, wapo kayo. Pares ka gabuhan ko boss. Unsa? Oh, imo din ang manok day boss. Wapo. Sige yun, batik na. Kita nagis ko mga manok boss. Kasi daghan mo manok. Kuning manok. Oh, imo din ang manok boss ulit ka boss. Nya. Dami manok boss ah. Daghan ko manok ay. Nya, kuan bantayan ni mga manok ko kay. Wag pag sityo mo sa barangay Pangino. Ay pa kog mga law. Oh, sige boss, okay. Magdudugayan ko uli ana. Oh, okay boss. Di bantayan ni mga manok ko. Oh, ano ko Ato bantay? pa ko. Oh, sige. Magilis ako. Sige. Bantayan mga manok. Maum rin ni gimpal ni boss buti dire. Tukuran. Dutag manok. Dutam di mga manok ni Bus Bote dahil. Sakay mga klase ni mga manuka no. Lah, si Bus Bote ay. Ako yung siyang ingno nga sa ni mga klasiyan ni mga manuka. Magkatuon si Bus Bote. Wala ni Bote siya sa duta dahil kaning piling dato ka ba nga natin mga gimpal. Kaning duta dahil. Ari sobi ako nagpabutong ko amigo ako bito siyang giingnan nga parion ko siya nga sa dili niya ako tinuglapar mo pero sige butan ako to pabuton. Uy, boss. Oo. Day yan diri kay sinso na bagay ko kuha ning mga farm diri. Day. Ay, boss, nagkasinso na. Di karon boss. Asus ginanam yun ang mga libakira inday. Ay, ito na. Boss, apa dyan ang mga nasi ng manok ba nga. Pero mga dagko kay mga lawag ba niya. Pagsi kayong labok. Ah, kana. Nga totoo. Boss, dako doon ang manok ka, boss. Kana ako na. Usam na lubot ni boss. Hindi man pagkagisiya. Sa, kanang purula. Dan puro man semua. Hindi na dito matuwa ni nga say tagiya ni Parma. Sus, nagdodan juga ni. Dato ko juga niya. Oh, ako'y kwarta. 1,000. 1 million lagi. Kapoy na ko. Inihap. Sus, mana na yung manok, boss? Manok. Ba naman ko unsa ng klasiya, boss? Sama ni bi. Mo ni manok nga limonsito. Taka ang bagong sito. Klaro ano, ni wingban. Taka man ka. Boss, kung di ni limonsito, boss. Sa may klase yan, boss. Kani? Pangutang na daw siya kung si klase niya. At kanyang bagbani mo, boss. Isa na kuyog sa kumanlir. Kini biya ko nagkisip ng kumpara mo ka. Kabutbo ko ni kumanlir na. Kung at doon, Bing. Uy! Isang kang taong nga ni Susa kumpara. Uy! Kinsam sa gangan. Isun ka sa farm sa mong amigo. Sa farm siya mong amigo. Nga ako nga ni farm direct. Boss, sa tinod ba na iyang farm diri, boss? Oh, yan yung farm. At kamatay ba niyo, boss? Nagduda na ko, boss. Kaya tanawan na yung imong urulog gisi kayo. Murag trapo na mo. Sorry juga kayo, boss. Kaya anak mo siya, boss. Nga iyan yung farm diri. Unswa? Wa mo kabalo din ako ni farm. Kamatay ba ninyo ay? Kinsam din siya, boss. Wa ka kabalo. Nga ko ni iro sa farm. Sa pintas. Nagkidog yun, boss. Mao na iro sa farm. Burato gid mo iro, boss. Pagkikala ka o mag-istoryahan na eh. Kapag po mo entertain. Aw, ako gunang gitudluan. Mo, bright. Matay ba nila kung pag-ari ay. Mga ngayo, pagkugmanok nga. Nang hambog pa siya nga iyaning farm. Mo, na iro ra din ni mo, boss. Pagkapalpaka ba ni boss, muli na gud ko.
Hi guys, salamat pagsuporta sa mong channel. Guys, og salamat po day nila ni Ate Alma og ni Kuya Flory nga diri gyud miya gipabidyo sa iyang game farm. Og shout out po day mi ni sa iyang mga anak nga sila si Ate Jis og si Ate Amor og iyang anak nga laki nga si Kib. Og shout out po day mi sa among mga friends sa Facebook guys nga sila si Kisa og si Bricks og si Carmelito Idoloberio og si Ate Merigin og si Ate Rosilyn Ripaso og si Ate Len Junior Ompong og si Miljan Panday og si Bernadette Baynas og si Angelica Doning Risada og si Las Punya Pinaasa Mark og si Regine og si Mary John Lapas og si MG Fabricante og si Angel Gabito og Charissa Galyosa Lastima og si Cyrus J. Rabago og si Jonalyn Ramos og si Ronalyn Martinez. Salamat sa pagsuporta sa mong channel guys. Og katong upa ka subscribe sa among channel, please subscribe na og hapit sa click ang Notification button o kanang tuplo ka sad ang all para kakita na gyud mo sa among mga tanan video og salamat kaayo sa pagsuporta guys og salamat nila ni Kuya Flory og ni Ate Alma. Bye. Bye.